Good morning, good morning! Welcome back to my channel! Pupunta kami ng bayan kasi may nagpadala. Again and again. Thank you so much, Madam from Norway. Nagpadala siya para ibili ng grocery tapos ibigay doon sa gusto niyang bigyan. Balot na naman ang pagmumukha ko kasi mainit na. Tapos si Lingling at saka si Bintoy gusto nilang umuwi sa bahay nila. Na-miss daw nila yung papa nila. Ayan. Ayan ang dalawa. Na-miss daw nila yung papa nila. Tara na. Isibog gamay til to eh. Ana. Ari na mi pa. Here na sila. Yeah. Kita naman. Si imo papa, si Rimon, ug ikaw, say-say ug si Bintoy. Sige na, tigato na mi aglaos mo sa ubos. Basta mauna to ha. Alas 8 kapin. Here na ko sa Balingwan. Sa among lungsod. Nakapalit na ko bugas 15 kilos dayon dilata. Timing na timing kay wala joy sounds. Magpalit po kog dilata, then noodles, then beef loaf. Welcome to my vlog yung. Hi. Welcome to my vlog. Wala naman din ito naman. Shout out. Yan, mga customer. Ayan. Tabili na ako ng mga delata. Tapos noodles na naman. Noodles. Paniotto, hi! Yes, paniudto Sa ELN sila. store, Balingwan. Hindi mo sudan. ELN store sa Balingwan. Paniotto. Sila ni Madam. Ayan, may nabili na ako. May nabili. Thank you so much, Madam. Tapos, bilhan ko pala sila ng biscuits. Here ko sa ELN store sa Balingwan, Misamis Oriental. ELN store. Tapos, bili ako ng biscuits para sa mga kids. Anong pilay? Tutos Dani. 49. 50, 50, 50, 150. Ayan. So, ganito. Tapos wafer. Ibas kayo yun, nung sa amo ngayon, ako na ipa-cancel. Eto na. In. Si Madam. Cashier sa ELN store. Size ka 21. Makulangan, gana lang pangitangan ako. Ayan. Gisulod na lang sa cartoon kay daghan man kuan. Dilata. Wala, ikaw may wala pa. Wala ka na agad. Saraway nila Yan, tinali na. Ha? Saraway nila yung TikTok rappers. Bukid kayo. Bata ba? Ito mga bata. Ay, lingaw sila. Nakapalit na ko tanan. Yan, mupangas na mi karong taod-taod. Pahuway sa ko kaya rang inita. A few moments later. Uli na sa bukid. Alay magkaon pag Da. Among silingan sa Mapua. Dira mong napalit. Nya mo paingon nami sa bukid. Arang inita ra ba? Una minimo. Oh.
umaga sa bukid. Ayan. Here na kami sa bahay. Grabe kainit. Ayan, ang init. Ito ang mga nabili ko. Tapos ang bigas kanina, sinabihan ko yung nagtakal ng bigas na ihati-hati, 5 kilo, 5 kilo, 5 kilo. Ito na ang bigas. Tigli 5 kilo sila. Ayan. 5 kilong bigas. Eto, 5 kilo din. Yan, madam. Ito na rin. 5 kilo din. Tapos, ang sa karton, may binili akong wafer, magic cream na Jack and Jill. 3 din ito. Bumili ako ng noodles, tig sa 10 sila. Ito lahat ang mga nabili ko. Tapos, ihati-hati ko to sa kanilang 3. Nahati ko na sa 3 hati. Kay Auntie Inday, 5 kilong bigas, 10 noodles, 5 sardinas, at saka 5 beef loop. May 1 wafer, at saka biscuits na Jack and Jill. Yan. Ganun din sa kay Utik. Ganun din sa asawa ng pinsan ko, si JR. Ayan ang mga hati nila, madam. May na sobra na pera, kaya ibigay ko sa kanila, tag 200 silang 3. Eto, madam, ang bigas niya. Ang Auntie Inday. Si Auntie Inday muna ang unahin ko kasi malapit lang. Tapos, yung beef loaf niya, 5 beef loaf. Tapos, yung sardinas niya, 5 sardinas. Tapos, yung noodles, 10 noodles. Tapos, biscuits. Ayan, saka Auntie Inday, madam. Ayan, si Auntie Inday. Here na ako sa kanila. Ante! Hala! Saman! Naay grasya, nag-abot. Naay grasya, nag-abot. Nagpadala si madam katong nagpadala sa hamburger daw kuan. O nagpadala siya grocery food. O nya insya nga hatagi mong Auntie Inday. O nya naati kani wafer. Tapos kani itindog sa ni nato ang kuan. Kani. Diara.
Diara ako Auntie Inday. Na may nabilin nga kwarta Auntie, gitunga-tunga na lang muna ako tag 200 mo. Uy, salamat. Oh, may nabili na pera, tapos hinati ko na lang sila, tag 200 sila. Ayun. Tapos, yung noodles, 10 piraso, Auntie. Ito yung binili ko, noodles. Ayan. Uy, salamat kayo. Oh, di na ay beef loaf, Auntie. 5 ka beef loaf, Licia. Na ay beef loaf, 5 ka beef loaf. Ayan. Kunya na pag sardinas, 5 ka sardinas. Ayan. Daw 5 ka kilong bugas. Oh, 5 ka kilong bugas. Oh, mao na siya Auntie. Ang gihatag nga grasya sa imuha. Alingot. Salamat kayo. Oh, ali, Loy, sa sulod, Loy. nag-sponsor. Salamat ko no, madam. Nana si Ingot. Oh, bulingit. Bulingit kay si Ingot. Oh. Sulod din ni Loy. Nagdua-dua si Ingot. Bulingit kayo. Yan, naanapod si Loy. Oh, kana nay wafer dan nanti. Dara. Salamat kaayo sa nag-sponsor dani. Ako na kayo ni katabang sa amuang nga kaugalingon. Salamat. Salamat, madam. Thank you so much, madam. Manghinaot ko nga hatagan jud kag kabaskog sa kalawasan kanunay. Ug ubay-ubay pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi, madam. Sa imong gipanghatag sa amo, maskin dili minimo igunsa, pero imo ming gihatagan og sama ni ani. Ikaw Auntie, message ka. Message Auntie para niya. Ako madam, mapasalamaton kaayo nga wala ko damha nga naabri grasya nga bubot kanako nga gikan kanimo nga nag-abot pod ni kanang Ate Ritzy og mapasalamaton gid kaayo ko nga naapil di ay ko dani maskin og wa lugar ko nakahibalo nga naa di ay grasya nga mabot kanamo og salamat kaayo. Salamat og maayong hapon. Salamat, madam. Salamat madam. Nagkaon na din si Ingot, madam. Oh, ayan. Alaw, hatagi mong barkada Ingot, nasa likod ni mo, oh. Napasaka ito. Hatagi. Tagi, oh, naay ilaha. Hatagan po sila. Ayan, madam. Tapos, pagkatapos dito kay Auntie, ihatid ko na naman doon ang kay GR, yung sa pinsan ko. Auntie, ali dani Auntie, kay naikok din ni Auntie. Ayan. Tapos na ako nagbigay kay Auntie Inday. Thank you, madam. Salamat jud kaayo. Nya di adiri ang igsuon ni Kikin. Nagsuroy sila og photo cheese. Akong second cousin. Hi guys. Yan, kapatid ni Kikin yan. Guwafa. Yang darling. Kani siya. Uyab ni Maya Mia. Guwapa kaayo. Asawa na siya sa akong igagaw. Igsuon po ni Kikin yang bana ani. Nagsuroy sila sa photo cheese. Si Mother, si Papa, o si Auntie Inday. Uy, sige na mo uy. Mangisnak ta ninyo. Nya after dani, mo ato ko sa ilahan ni GR kato higagaw na ako nga daghan mga bata. Ate na ay puto. Go, dali siya, go. Ani mo Snack sa dali, go. Hoy, ay na ni. Ali na lagi mo, ay mo pagpawaw. Kani siya na sa imong gagawin da. Ayo sa mga anak da. Da lagi. Ali. Ali. May ba sila wait tawa na. Tawa kani din siya oh. Kana da. Lingkod na to. Dili mo oh. Takan sa ko. Ito din anak siya da. Baringwan mga racket ba? Juan niya. Saan nga bata mo yung biya. Dito ang ba.
Tapos na kaming nag-snacks doon sa labas. Kasama ko yung mga pinsan ko, kapatid ni Kikin. Ayun, tapos ngayon asikasuhin ko na naman to, ihatid ko na naman to ang para doon sa pinsan ko, yung may mga bata na maliit pa. Ayan, ihatid ko na naman ang para sa kanila. Ito ang lagyan ko, sako. Sako-sako. Ayan. Tapos yung mga delata. Ayan. Tapos yung mga noodles. Tapos ito. Tapos ito. Itali. Pupunta na kami doon sa pinsan ko para maihatid na to ang sa kanila. Supportive din ang partner ko paghatid ng mga grasya. Dito ko na lang nilagay sa harapan para alis na kami. Yan! Ito ang daanan papunta sa kanila. Yan. Pag umulan dito, sobrang danlog kaayo dani. Dapita. Oh, Hey! okay. Hinay kay dagan. Diyan namin sa ilahang balay. Hala! Da! Hala! Hi! Hi guys! Hi guys! Here, kay Naay Gracia. Ali, Danita. Ali. Lingkod mo, Dana. Lingkod. Ali! Lingkod. Agay kay! Oh, lingkod mo, lingkod. Hindi. Oh, na mga bata. Anak ito ng pinsan ko, si Madam taga Norway. Na siya nga pakatagan mo, gamay nga grocery dayon 5 kilo na bugas. Unang karon na ako'y gidala para sa inyo. Oh, dani mo di, dani mo. Si mama! Dani mo dapit. Agto na! Kaya ito ibutang. Oh. Thank you dayo! Lingkod mo dato ka, lingkod. Dito lingkod, alirong mo dato. Kana. Naay biskwit. Oh, naay biskwit, the wafer. Then naay noodles. Napulo ni Kapuok, noodles. Kani. Tapos naay mga sardinas. Yara. Saan maani da ay lising si ay! Then naapoy beef loaf. Kauban sa kuan. Kani. Then naay 5 kilo na bugas.
Ara. Hala. Salamat kay madam. Thank you, madam. Di aralin. Salamat Dala kayo. butang lilid. Hala. Naman Thank kayo. you. Bahiran sa Di niya kay grasya. ulag yun niya. Na may sobra sa kwarta niya. Gibahin-bahin na lang po nako na ay 200. Hala. Oh. Ay, madam, thank you kayo. Blessings na gid ni. Oo ni siya. Nga, may mo ni madam nga kuan, patagan mo. Kuan kayo di ay. Na, mag-thank you mo. Na, thank you, be. Dito din. Thank you. Madam, daghan kay salamat sa imong ipangatag. Wala man nag-expect nga ni kadaghan imong gihatag nga ng mga canned goods na ay bugas. Daghan ni kay salamat gyud. Daghan ni kay salamat ninyo, madam, sir, sa inyong gihatag. Nag-thank you pud man ni Ate Richie nga tungod Ate Richie nag-consult siya sa amo Ay, salamat Salamat po. sa inyo. Madam, thank you so much, madam. Ito na, madam, naibigay ko na kay Helen, asawa ng pinsan ko. Nalingaw po ng mga bata, madam. Di kay, ali, kaon mo, diara isa. Isa. Thank you, Dave. Na isa. Thank you mo dito sa video. Thank you, madam. Diara. Ipakita na. Thank you. Thank you. Aray, ligawan na mo, madam, mga bata. Si Marvin. Dagang kay mga chikiting. Mga chikiting. Ayan. Ayan na, madam. Thank you so much, madam. Thank you so much, madam, sa suporta. And then sa blessings food nga nadawat namo. Hinay. Ugdo ang agyanan. Uy. Kada diha ilan ni mama ilang. Nya naay payag ni Papa Jose. Ang ubos naay balay ni nung luloy na bangot. Tapos ang sa atbang ilahan ni Jennifer Cantilan sa una. Plakatahan na siya. Mao ni diri inyong dapit sa una. Shout out Jennifer Cantilan and Royally Cantilan. Mauna na inyuhang dapit Here na kami sa bahay. Ayan, grabe kainit. Mapaig-paig na naman tong pagmumukha ko. My God. Super init pero laban lang, sis. Laban Japan. The next day. Good morning, good morning. Welcome back to my channel. Kahapon nag-duty ang kapatid ko. Tapos hindi ko na ihinati doon ang para sa kanya kasi tuwing umaga kasi siya pumupunta dito sa bahay. Ngayon, andito siya sa bahay, kaya ibigay ko na ang grasya para sa kanya. Galing kay Madam from Norway. Thank you so much, Madam. Eto na, Madam, ang kapatid ko, si Utik. Hi, madam. Good morning. Ayan. Tapos, ang para sa kanya, dito ko na sa misa nilagay. Dagan kay salamat, madam, sa imong gipanghatag nako. Wa ko magdahom nga imong hatagan. Dagan kay salamat. Salamat daw, madam. Tapos, ang 200, di arang 200. Kay ang sobra sa akong gipamalit gahapon, gitunga-tunga na lang nako sa ilahang tulong. Di ara. Dagan kayong salamat, madam, sa imong gihatag kanamo. Dagan din kayong salamat. Ayan, daghan ko no salamat, madam. Si Mimi, to ara si Mimi. Dagan kay biskuit niyo.
Nay biskwit. Tara. Hindi mo na ha. Salamat to. Igna, salamat, Mi. Salamat. Sige na. Mi, sige na, Mi. Salamat, madam. Sige na. Di kabalo si Mimi. Maraming salamat, madam, sa binigay nyo sa pinsan ko, tapos sa kapatid ko, tapos kay Auntie Inday. Nabigay ko na sa kanila po lahat, madam. Maraming salamat po talaga sa inyo, ha, madam. Manghinaot ko, madam, na happy ka kanunay, kauban sa imong pamilya, and baskog pod kanunay, madam. Daghan kayong salamat, madam. From Norway. Ingat, madam. Bye-bye. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.